Ang pinakamasayang mga drama sa radyo, nasa numero 1, RMN. Feel mo to. Feel mo to. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahom sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili tanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga duna kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan nga hilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kun Ako Ang Pasultihon. Recorded by X Thunder Gaming. RMN. Hi, hello. Kumusta ka mo? Niyan sa inyong alagad si Kanginan Trifon Morales and then ang ako partner sa diri si Randy Gayat. Kumusta ka mo tanan? Niyan sa kita sa atong naandan nga tulumanon. Kung ako ang pasultihon, asa kita ha, always say a prayer mo na importante, Lord. Ang atong pag-ampo nga ito sa labang magagawa may unas tanan. Thank you, Lord. O sa mga ban karon nga kalinaw sa tiwag kalibutan. Among ya pangayo diya kanimo, Lord. Salamat sa kayo. Importante ang imong grasya imong yata kanamo. Thank you kayo. O ako sang i-share din pita ang grasyang produkto sa SED Marketing sa mas Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Matapang, Kaya Kang Ipaglaban. Grasyang ginama gikan sa SED Marketing, Tatak Magaling. Okay. Bueno, ang suot ang pagkaroon ito katagan o pagtagad, pinadakin is usak kababae nga napatago lang sa nga Lini. Kinigibatan og do sa radyo na Ray Arellano. Kay sonan ang atong singer, si Lini. Kining pagkapalakiro o himabay sa kumpana, murag kriminal, bisag nasakpan na dikin mo angkon. Mo ni nakahatag na kong problema sa kumpana, pero araw inyo yung masabtan na nga akong sugilano no, ingnon ko sa pagsugod ini ang tanan. Shut up, da da da. Na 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 oy! Hey, pare, Marilini! Presko! Nas, pare, Mario, pre! Ay naaman, nga naman ta pre! Igna ka ba na ko, bang, pre? Ay oo okay pre, asa day ka? Ay, may baliktol ko kulon, kadiyo, pre! Sige pre. Unsa na sad kay plano aning duhay? Adto ako sa Mario be. Disi. Sige pa, Disi. Sige Sige pa. po, kinsa ka ning busy ay. Sige ka na. Ay, Mario. Disi. Mario! Ang hanggaw. Ay, Mario, pagbata, Mario. Mario! Ay, nigara. Oh! Ay! Disi. Disi! Oh, day. Kinsa nas Daisy? Ha? Kinsa nas Daisy? Kanang... Mao nang imong babae, no? Babae? Ako at kining... Sa babae, good. Ay na lang pamatak, kay nabuking na ka, nagdamgo ka, ug nga ni Daisy imong gilito. Kinsa nas Daisy? Asa man na to? Kinsa nas Daisy? Ako at kining... sa man imong gipangita diha? Akong bag. Asa akong bag, eh? Naunsa? Ang akong bag. Asa man akong bag? Ay, na ito'y kwarta. Daghang kwarta to. Asa ang bag ba? Asa akong bag ba? Ang buti mo, uy, kung asa ni mo gibutan. Dinira to, bidaw. Na ito'y daghang kwarta. Ha? Ay, naunsa naman ka. Di ba ni mo gibutang? Dinira to. Akong Uy. Nahinomdom, nahinomdoman na ni mo. As kalagawa, eh. Unsa man? Asa mang bag? Asa ni mo gibutang? Giyahak na. Ha? Ay, damgur man ito na akong tanan, ay. Na, mao na diha. Ay, lagawa, eh. Na ako no ko'y dakong bag. Ug ang suod ko no daghan kayong kwarta. Pero giyahak, damgur ni ay, vida. Na, resulta na sa imo sige ino, mao na na. Ayog tuwa na ay, kay kanang damgo di na tinuod. Kanang muingon ka nga na kay daghang kwarta sa damgo, di na tinuod, damgo na. Mao ba day? Karon balik ta. Kinsa nas Daisy? Kinsa nas Daisy? Nagdamgo ka na babayana.
Siguro, sige tingali mo kita na no. Hangtod nga siya kung nauna na niya. Kinsa nas dessert! Day, damgur na, uy, di na tinuod. Tangan? Damgur na, di na tinuod. Aparaw ka. Lunit ay, lunit ay. Unsa ni, ha? Day, Ha? unsa mali, ha? Kani unsa ni kaldero ni, klaro ni kaldero. Agoy! Di apang kaldero. Agay! Hinampak ni kaning tawhana, bisag na booking na mangita duglusot. Unya to? Sus, Marie, ayaw ko padaan, Marie. Kaya mga laki, maayra na sila mangitag lusot. Bastang laki nga may bisyo, Marie, labi na ha, himabay kayo. Uy, maay ka na sila, anak. Ako bitong ba na, Marie? Mao man na. Nga naman, Marie, nakakita duglusot. Oy, nangitag yung lusot, Marie. Nasakpan ako nga kuyog sa iyang tabik. Gagbayan, Unya, wagin mo angkon di ay. Wa, good. Nya sa may pung niya. Gaingnan ni nung kustago nga. Ako dini, ako dini. Pagkahinampak. Unya, giunsa naman lang nimo. Oh, pag uli sa bay, wa na ko pasudla, oy. Mao ba, Marie, unya? Iyon pa siya, pasudla ko, day. Imo kumbana. Nya, giunsa naman nimo. O ako sa tiyang na nga. Ikaw di ay na, ikaw di ay na. Ha, bunga sa ito'y. Recorded by X Thunder Gaming. Kinsa ningitan ako, day. Si Pare Isko, muari ko na siya, ugma nimo. Ang sabi niya tuyo. Ambot. Ano ako may pungutan-on? Si Isko ko, ha? Si Isko ko? Mingon di ko isko ka. Ano, unsam na siya. Ikaw. Basta. Hoy, Mario. Basik unsa na sad ang inyong plano, ha? Plano ba, ay? Plano ba, ay? Kana bang tuyo ni Pare Isko ba? Basik unsa na sad na? Ay, naunsa ba yan? Asa naman sad mo, ana? Asa na sad mo? Bantay bitaw ka hati man, iha. Sa imong pagkapalikiron, no? 1 bar na lang ka. Mapunan pag ni Mario na. Aw, mag-2 bars na. 2 bar sa ilog niya. Mario! Mario! Pre! Habilihan ko. Oh, pre, ikaw di, pre. Wadi kasukeng mari pre nga mo ani ko ni moron. Pag-sortihan man. Dali, pre, sodod, pre, sod. Dali. May toyo ka, pre? Oo, pre. Siyaan mo na, pre. Pre, katubang ikuha na ko sa motor pre ba? Kisa ko na ito nga sa manager ato pre. Ano man? Buwang as kikuha na kong motor pre. Ano man? Noon sa motor, pre? Ikawat pre. Ha? Ikawat lagi. Iparkir ang mga ko sa gawa sa bahay ko. Wa mong good ko'y parkinganan. Naaras tungod sa bahay pero pagkaugma. Wa naman. Ano niya? Purbi daw yung saon mo ni mo, anak. Tabangi ko ni pre be. Maayo bitaw kayo kang mo explicar pre. Usaw na ko. Wa lagi ko kibawa pre ani sa ono ko ni. Ngahay mo ginaberan na, pre. Kay imuha man, imuha man yung giutang taon. Unya, gikawat man, obligado, gyapon ka bayad na. Maula kay pre. Tabangi ko pre be. Sa una ko pag-explicar sa taga motorcycle kumpanya. Ay, pre. no, saon ni mo, tuon mo, mo pasabton, hangyo ka. Abasin pa dahil baka hangyo ka nila. Maula kay. Mau bitaw nga. Yan hiting kakay magpauban ko nimo. Basin mo makatabang makanamo. Ano sa may ako kitabang ni mong anak taon? Ay, pre. Nalimot ka itong pagkuha na to anong motora, pre. Kita mang duha. Ikaw mang ganito, kumiker, anak. Oo niya, ang saon na be. Pre, nakasabot ko nga ibog ka ito ni mong manager. Mao nga, tabangi ko kangyo. Basin pa na yung tungo ni mo makahangyo ko. Yahan na, pre. Pagsultiran, araw taon, disbay taon. Masing ako kasawa makadungugin na anak taon. Oo, di ito, no. Sige, tabangan tika. Nangid ko sa kong asawa. Kung huta na gini, na nga ato ta silang parimo mo, ya? O, di ba, parimunoy? Parimunoy ba? Parimunoy siguro ito na to. Kay, gibitar tag birthday, okay? Birthday ng parimunoy tabar. Oo, okay, pre. Basta tabangi ko, pre, ha. Okay, pre. Tabangan tika. Asa mo? Tuon ako sa adpanton mi ni parinunoy. Day, kami si Prisco. Unya, mag-unsa man sa kanimo dito? Birthday man rong parinunoy tabar taon. Unya, gamay naman taon siya kay mga kami lang taon yung mga barkada yung gipag-imbitar sa Mao ba? mo lagi. Ang. Ano mas Prisco? Unta na siya gitugo ni parinunoy. Tinuod na ko? Ko, unsa ba ko? Bitaw, mare. Na siguro mo, nga adto mo silang pare Nonoy. Oo, mare, oy. Sige day. Sige. Ato rami si ilalagi day. Adto ra man ka mo. Basig, maapas nga na ko dito. Mao ba? Ato lagi.
Ay na, di na kinahanglan eh. Pero timanin ni Mario ha, last chance na gini mo akong, last chance na niya akong ihatag ni mo. Ah. Masaktan pa ganiti ka, nga magbinuang ka, ay na lang yun pagdamgo nga makauli pa ka dinis bahay ha. Adi na waday ay. Adus ang taon kong binuang ni mo wa, magitaon ko kasali mo. Was imong mata, wa kay giangkon. Kay bisag nasakpan na ka, di man jud ka mo angkon. Ay damgo na dai bidadi na tinuod na unsa ka. Basta lagi, Imo basta. runo na. Basta gyud last chance ani nimong ihatag nako nimo. Last chance. Kini akong bana bisag kapila na ni nako siya masakpi pero di gid mo angkon. Mao nang giklaro na gid nako siya nga sa sunod basta masay maka na makasakop ko niya unya di gyapon siya mo angkon aw itsa puya lagi siya sa akong animay. Unya to. Uy, Yards! Uy, kumusta naman ka? Uy, hala no, nga naman. Huli na, lusyang na lagi ka, day. Nga naman na. Ay unsaon kining puno tas problema tungod sa tong bana. Uy, pasag din na, uy. Pangitaglain. Basta ang banang badlongon, ka na maginanggaw, ilisin na. Ikaw kumusta naman ka? Abi na kung nagapaputol na kas imuha. Magigintay akong plano, day. Kung No? gusto, pero, uy, hindi na lang yads, uy. Kay murag, ay, kuyawan ko. Basta niya, na side effect ba? Pero, sige lang. Okay naman ko sa kinabuhi ron. Kanya kisa may imong laki ron yads. Oh, syempre. Maot na bago tag-black tea. Basta na lang tayo kadatong, di kita mahutdan. Gani ka nang akong steady karon. Gwapo siya. Nagkaskig sex appeal. Pero da, uy, mabusot mo sa akong bulsa itong laki ka. Ay sige lang uy malipayon masag kaha ka. Ay, hinuon. Lami siya. O, nakadawat sa ko sa akong kaimtang ron. Na kaming mga bayot, ikaw rin yung pangortahan sa akin. Na maogi na tinuod. Pero kani akong steady ron, bay, okay siya. Mao ba? Uy, tuod kumusta naman ito yung negosyo di uy? Ay, wala yads, uy. Nabangkaruta tungkol sa laki. Pero, Hala, no. karon may work na ko. Usan ako ka-manager. Ato niya yads, ha? Asa man imong kitabahuan kay tuon na kayads. Ay, sure ka? Ah, sige, sige. Maghuwat ko nimo kay palaila ti ka sa akong fafang. Recorded by X Thunder Gaming. Uy, gong! Naligi ka. Ngayon na sa kag allowance ni mo. Adi ay. Ay, taon niya lang ko yung bana na kupare na ako taon ba. Siya problema, tabang siya na ako. Oh, ikaw makikipangayog tapang. Iya, nga nun ang mga nako karon, ha? Oo, kuan kanang unsaon nga naam yun siya problema sa iyang motor taon. Ah, pre! Shh, please go! Very good. Istorya mo, madam. Mayang adlaw, madam. Uy, unsay ato? Sulti, pre, sa problema sa motor nga imong kuha. Sulti. Ngano, naiguba imong motor? Oo. Kapag ko ba adto? Mao lagi. Nga, unsa man yung problema adto, ha? Kuan lagi, madam ba? Ang motor ba nga akong gikuha ba? Oh, naunsa man? Gikawat manggod. Oh, may noon. Oh, unsa? Mga ako problema, madam. Oo niya? Pre. Pre. Kuhaan magod ka ng gang, saon nga, saon man niya ron na nagkawat man niyang motor. Sus Mariusip. Kabila ba kadata to, ha? Katuo pa, madam. Nak, kada ko pa rin mo kuha to, oy! Nya, Mao lagi, madam. saon na to na ron gang. Oh, kinala niya mayroon. Mo lagi. Nya, maluoy sa taon ta nga, magbayad taon siya atong motor nga wa ni gamita. Unya, unsaon man na. Mao lagi, mao nang mahangyo taon minimo. Ni aron may mahangyo nimo. Sige, ikaw kong pasulbaron unsaon na niya, be. Sige. Di pwede og maminus-minusal na tawag gamay ang beranan gang ha. Gamay be taon kay siyang sweldo taon siyang trabuhan. Ay! Okay. Tungod og alang nimo Mario, gang. Pangyoon ako siya. Isipon na lang nako nga ako tong gihatag nimo nga motor. Bayri lang ko katong nga ato dong. Okay, pre. Salamat taon. Salamat kay gang ha. Butan na gini mo eh. Tuwad gamay bito. Di lang kay gakos lang. Kis pag yun. Sure. Kiss lang. Kiss mo. Bawa karon ha. Magpakaykay ko sa akong kabuhi. Okay, sure. May problema. Yes! Uy, salamat nga. Nakasuroy ka. Dali. Ila-ila mo sa akong uyab. Si Mars. Uy. Uy. Lini Cabardo? Konsihal? Uy, nga mo? Nagtinutok kayo mo. Yads.
Kailan ka sa akong boyfriend? Sobra pas ka ila kay ako ning bana. Oh, may noon. Unsa? Karaan kay ka, bubihan ni mo Mario no? Aw, Mars di ay. Suol ko sa to. Karon unsa may ikasulti nimo ha nga nakita og nasaksihan man gyud nako ang pagbakus ug pagkiss nimo. Kaluod nimo. Ginoo ko. Ah, Ginoo ko, day, Mario. Ni style ay. Ako din eh, ha? Ako din eh. Ako ne, ha? Ako ne. Udong ikaw na. Gay, ako din eh. Ako din Pag-uban eh. mo ha, pag-uban mo. Ang nagipakita na ko sa bahay ha, ayaw na gyud Mario ha. Hindi ako day, ay! Mao ni ang akong problema, kaya ang ako pag yung amigang bayot mo giismukwis kanahan. Karon wala na ako papauli ang akong banas amua oy. Sakto ni akong gibuhat. Unsa kay maing buhaton no? Unsa man og kamo ang pasultihon? Lenny. Ate Pres! Okay, ang sender nato karon adlaw. Si Lini Ate Pres. Lenny. Kani sa Lini Ate Pres, kanang nakonsumisyon taon ni siya siyang bana taon nagduda gyud siya nga himabay kayo say magdamgo kun say panadiaw tapay buhaton siya bana niya hangtod nga nasakpan gud niya Ate Pres kay iyang kumpare napatabang niya ang giutangan og motor siyang kumpare nga gikawat iyam sa ding uyab nga bayot. Nya ang bayot amigo kay ni Lini. Amiga kayo siya ipailan niya tegal sa ako ang boyfriend Lini ha so pag adto sa opisina Ate Pres. Niabot man si Lini. Sa oy kumusta siya? Katingog si Barrio taon. No? Si Lini sa wa katingog. Kalain. Sa kaila ka ni Len sa kaila ko kay ako ng bana. Kaluoy. Diyan sa mong bayot. Nasya account siya. Kaluoy, kaluoy na. Ang problema ang Lini, iya pa ko nung papalion iyang bana. Ang problema siya Ate Ala, Pres. no? Or magbuwag na lang taon sila. Mao ni ang problema Ate Pres ay. Pero dili bayot yan ba na? Dili, mao ni ako problema kay ako nagyong amigang bayot maoy giismukois kanan mabay. Karon wa na nako papuli akong bana. Sakto man nga ako gibuhat unsa man maayo ani. Diretso lang. Okay, Bob. Levitico 19, Kana, patyon. verse 17. Patyon. Okay? Dili, Ayaw pa siya. Ano pa siya man? Pusa ni siya? Ayaw, Levitico 19, versikulo 17. Kung may kasilo kamo sa inyong isikatao, prangkahi siya. Aron dili kamo makasala. Ayaw pa ni malos o ayaw sa pagdumot sa inyong kadugo. Higugma ang inyong isikatao sama sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon. Ako mao ang Ginoo. Gibasa ko ni Guliat kay nasipyat man gud siya. Man. Sa dihang niabot ang iyang asawa nga niingon nakakita yung asawa nga ni si Mario sa bayot. Actual on the spot man gid live man gid ang nahang nahitabo. Nasipyat siya kay wa mo gud siya mga tarungan nga hangyo lang siya kay mahitungod lagi sa motor. Motor lagi. Oh. Iyam ko to pare sad. Apan nato istorya kanang ang bayot naibog kuno ni Mario apan dili wa man sila relasyon. Wa pa lagi. Naibog raman kuno. Kadugong Ano man gipakwan ka paila-ila sa kong boyfriend? Murag na sila relasyon maboy. Be. Kay pag naibog raman go. pagsugot ni katong bayot Ate Pres nga sige katunga lang bayre. Nya. Lipay kas Mario, giingnan niyang bayot, pero na nagyud sila yung relasyon Ate Pres. Kay giingnan niyang bayot, tuwad gamay bit. Doy. Dili oy kay paminaw sa pagkawat sa motor ningon si kumparing Isko nga ibaw ko nga ang bayot nga manager ibog kayo nimo. Ana man. Wa man ingon nga boyfriend mo nga ibog kayo nimo mo nagpatabang sa hangyo. Nya. So moto nga ni hangyo moto ningon ang bayot nga sige tungod nimo tungalay akong pabayaran. Manggawas taron naman nuroy taron ha. Ingon nga kon sige kay gatson ta ka ningon si Mario ingon nga ay dili kay si jug dili relasyon. Gaksa ko ingon dili kay santag jug kay ingon ana nya man naabot ang asawa murag wa na sila relasyon oy prangkahin na sukihin na lang mar nga kadto gihimuto na ako kay nagpatabang man kon si Teryo atikyo ba ni ang motor nga gikawat aron mahangyo ang bayranan. Ato pagi Ino na lang ba mga gisakyan-sakyan na to kung bayot para makahangyo. Prangkahe siya. Mabito ning gibasa na ko di prangkahe aron dili mo makasala kay sa akong paminaw lagi wala man na sila dili manguyab sa bayot nga siya asawa. Karon. Dili ay. Dili ang bayot may manguyab. Dili ang laki. Pero dili mo patol ang laki naman siya asawa kato ni ko ano. Nagtuloy ka nga. Minyo ang laki, di mo patol bayot. Naawat Ate Pres, labi na rin ang kwarta. Imo lagi kong giigot pero kaya ako yung paminyo. Kuya ko yo der.
Bago sila pa makasal. Ani na lang. Sultihi lang yun siya sa mas bugat nga rason. Kaya mingon gali og nakitaan ka kuan, nakitaan ka sa ang asawa mo di sindiran nila no, di mo di bana? Sinder. Oh. Dai pasultiha gid mong bana dai kay ang akong nahibawan ra ba diri sa wapa ka ni abot. Kuan man gud murag dili mo kun sila uyab dai line. Kanang na ang hinungdan med gyud nga bugat ana kanihang yo man gud ang inyong kumpare nga patabang nitong explicar tungod sa beranan sa motor nga gikawat. Kay sakit mong gipaminawon nga kanang ang motor gikawat yung pamahaman og bayad. Nahitabo na ako nagulyat. Pero ako ba na bang murag di na siguro po bayron bam? Ambot ka no? Dili ko sure, murag bayad. Pabayron tingali. Oo, dili ko sure, no? Nahitabo mo ako ng gulyat nga, kanabi to mo, naipauta, nangutang kong usom ko sa una katong pantalon, nga, kuan ka na yun, hindi era bata, pwede nga lang katong Levi's, niutang ko, paglaban ako, pag abot ako gulyat, hangir na lang nagkumbitay. Mo ba? Kawat. Kawat mo Uya, yan. kausap ako mo data. Sige kung bayad mo na ang pantalon. Oo, perting sa kita, eh. Mao na nga, inday, sa ako na ibawaan dire nga dili gid na uyab sa imong bana nya ang iya pong tanaw sa tungulet iya palayason Nila, di na niya papulion. Mao sakto ba niyang gibuhat? Maiya pa palayason. Ayaw inday papulian lang gyud pasultihan lang sa kung sa gyud hinungdan katong gyud pariteryo tikyon nya mo nakaingon katong gyud sa kay murag nabahan habaligya og gamay ang imong bana. Oh, kanang na ang ayaw kay pamilya ko murag wag na sila relasyon sa imong kaning si mga bana naibog lang kay gwapuhon mo na imong bana. Gwapo. Oh, gwapo. Pero naalagi na sa kuan ba mo sa libitik ko nga patyon ang mga lalaki mag-unag lalaki, labi na babae nga mag-unag babae, di ba patyon? Oh, naa sa Patyon ka na, bam. Ha? Oh, Patyon ka na. ay sa gulet ha. Ako sang ipadayon og gamay kay aron ma. Sa gamay. Kay basig mo tingahan sila mga naminaw ha ini patyon. Bi ako kuno ipadayon og gamay. Be? Sa patyon be. Kuan. Libitik ko 19-20. Di kuan man na siya sa Leviticus 20? dili kay ato na lang sampayan kay nangay mga tanang tinuban ng ingon ni Goliath. Oh. Di ba? Ikaw ting basa to. Nga ang mga lalaki, yung lalaki mag-unay, yung babae mag-unay, patyon sa Ginoo. Ato lang nagtiwason ang hisgot ate pres ani per kay mo ingon yung mga tao takap na sa Goliath. Leviticus 20 Kana. versikulo 13. Kana. Kung ang usa ka lalaki magkighilawas sa iyang isi ka lalaki, silang duha nakahimo og butang nga sa lawayon kaayo. Busa, patyon sila. Ate Pres na. Sila ra ang sadaan sa ilang kamatayon. Niya ang babae, wala. Naasal, babae to babae. Babae to babae. Kay unay man natin Pres, no? Nya, patyon gyapon. Patyon, ay. Kuya ni mo, bam. So, bam. Ka na. Unsa gan kon patyon tatulan? O sa patyon gyapon. Di man mabati. Salamat naman ako dito naman doon. Tulad ko ang puzzle, Kihan. Tata, are